Unsa gid ang bation sa usa ka inahan nga biyaan og usa ka bana? Dili lalim kay ikaw tanan magkuan sa pagkaon, labi nagmangayo og amutan sa eskwelahan. Asa man ko manguhaan nga wala mo koy trabaho. Unya usa pa kung ikaw ra gid ay isa nga walay igsuon, walay inahan, wala tanan ang imong masampit. So ang ako rang gyud ana manampit na lang ko sa laing sa mga silingan para lang gyud makalaba ko, para makakaon lang ni sa matag adlaw nga akong ipahatag sa akong mga anak. Lisod sa gid ay no. Unya unsa man gid kay mga rason nga nung ginabiyaan pug ka? Wala ko kasay dugol sa ilang gikuan sa ako nga nung gibiyaan man ko siguro wa sila ganahi sa ako kay ilan na ikatulo na nako ka live pero wala man gyud ko ipalad. Oh, so karon ikaw ang nagbuhi sa imong mga anak. Ako nabuhi, ma'am. Nagiunsa man nimo nga ma-sustainer nimo ang ang mga panginahanglanon? Bisag unsa na lang ako mabuhat. Magkuan sa karinderya, sa mga kuan basta lang kay makapakaon ko sa ilaha, ma'am. Wala ko ganasuko sa iya ha. Wala man pud, ma'am. Ah,